Oh, see, look at that. Nagkatid so dog. yummy. So Alo ko na, gatid dong alo ko na. Nagimas. Kunada nga awang kano sabong na. Kat nagaduti sabong na ni. At adula nga min ti bulong na kakabsat ko nga nagurat ngam nagaduti sabong na matlatan ni. Iba kada na nung dayta kunada ka aw mat ti sabong na kunada ka nakadado nga tao. Oh, anda lang makita ni. Ay, silawan mo na ka. agamuri tayo kakabsat ko nga nagurat ti. Alukon, tay laok pa iti pinaplo. Nagimasag, lagang banggit ipalangkat. Ay na, ay kat aglalag to man dagiti. Alaga ti buksit ko na dahil makikita dani. Maragsakan da man ya agsata na bayaghan da nakaramanti. Sabong alukuneng tata makaramandan. Syempre pinapangarap da dahil ti manong matawon kakabsat ko mong tao. Matupadan makaramandan. Lumukod madagiti alagak dito. Yay! Diba? Nagaduti ko na. Oh, nagdadakkel ni. Anong dahil na puro bulong ko na na. Nagadumat niya. Oh, gatidog ni. Oh, kitaan nyo man ni, oh. Naggatidog na ikas sa sitaw. Isla utong, oh. Gatiti kakaimasan na kakabsat ko nga nagurat. Oh. Diba? Oh, see, look at that. Nagkatid so dog. yummy. So pretty like me. Wow. Mati, may isa makinagaw ni Marites number 1. Daman ito yun. Makinagaw. Anyay, lawak mo matita. Wala. Ano yung mama mo ti? Patani ko man, abang lawang ulam. No. Awan? No. Naimas nga, brown mo ati kanti patani nga nabanglo. Ano Si Daag. Alokon nga, nag-atid tug. Kung nagimas mutan. Ay, kasla kwa. Kasla ka. Kasla karalan ko naman yun. Nung naimas si ka, nagbanglo. Ang mga Wan. ka de. Ama, nagbanglo. Guma. Nagita ti kayat ko kuma. Ngam, makarayo magamain. Kaya ma, dati iliwok na sila on. Alokot nga, dati iliwok na nga bukol ti ots. Uy. Kahit mo, mga laka. Mga ka. Padawatan nak to basit. Kala ko dyan yung basit lang baka Wan, anya. nagregregatak nga, nagpapablad sa kamul ulit Jay, puun na ko. Pay kinalayat mo dayta. Wan! Nakama ko, subang ka pa na. Matik ka road. Naka mga aljan, dyan dinuto ko. Tsak to palata. Nagimas. Mangantay ka kabsat nga nagurat. Tinaklikod di balay nga mangmanganta mas presko. Gumak. Alo ko na, gatid dong alo ko na. Alam. Gumakam. With kamatis, bagoong kinlaya, syempre. Tanong mas naimas si mangan kakabsat. Gumahom.